Ang akong paborito yun. Sausaw. Palamanan og sili. Ha? Sili. Ana. Klaro Brad? May sili. Are you guys ready? One. Ah. Good day people, welcome to Bitokbitok University. Medyo gabi na. Medyo pamilya ni sa akong area diri. Nako diri karon sa may JR Borja extension kay perminti ko galabay dinhi pagmuli ko sa Bugo. Og sa akong paglabay diri, aba, ako nakitang oy naikan ana na. Ato be. Yun no. Nalabyan ako nga oy, Sutukil. Sus, paborito yun ako na basta mga isda, mga sipos, busa. Ninaog ko diri og testingan nato diri kung unsay style sa ilang sipos diri. Okay? Are you guys ready? Bag-o ni karon diri sa Cagayan de Oro. Check. Check nato be. Okay ba diri? Alright guys, so ang style diri, ang ilang mga isda na diri sa icebox. Mga lami ni nga mga isda. O kao pa na ako si boss. Ano pangalan ganyan mo boss? Edgar. Edgar Bobot. Edgar Bobot. Okay, akong amigo boss. Ayan, ang style diri, mamili kag isda, ipatimbang haya ipaluto. Oo, ipaluto. Unsa may kasagaran mga isda na diri? Haan, mulmul, Sutukil ani. Tambak, lapo, Lo, takuha kayo eh. good for, may group na sila kawan. Okay, kumbarkada. Okay. Ay, nekat palaki po. Ay, napod ay pusit. Paborito kaya na ako ni Megala. So pwede ba tamo testing og Sutukil ani? Sutukil dili gipusil. Hay putong gipusil, ginamos gipusaan sa silil hay ito. Sutukil sugba tuwa kilaw. Okay, larga. Naplay putong gituok. Ginamos gitungtungan sa okok lahi to. Ay, kung tukhang. Lahi po na to. Wala nga lang. So sa may ma-recommend nimo sa ako, boss? Ini sir, Sutukil. Ah, Sutukil. So sa may unsa ning isda? Mulmul. Mulmul. Okay. So puy sabaw, puy Sabaw, ulo, ilaw, pikas suba. Uy, balik-balik Uy, sa kawan. kajut lang. Sa garato na ibawan kay ka ng amo. Pag kinilaw, ang mulmul pwede din nakilawan day. Pwede. kayo. Ha? Lupit kay kinila mulmul. Mo na akong gusto tilawan. Kay kasagara to na ibawan ba nga mga kinilaw, malasugi, barilis, ana, tama, di ba? Ano yung isa sa bato mo eh? Lamig ito. Ang isda sa bato. Mulmul or isda sa bato. Tama no, isda or mulmul or isda sa bato. Pero sigurado lang yung mukha mo pag isda, pag bato, bato. Padili mo man sakit yung tiyan. Okay, larga boss. So mulmul at tong testingan, patilawan na to kung lami bagyod ang ikilaw ni. Okay? Pusit, adobo. Opposite dayon adobo. Okay? Pero papilihan mo kung pusit nga adobo, ata or with ata. Pero ako i-recommend, ito yung mag... Ito magitom-itom yun. Oh, okay. Larga. Lami with ata. Okay. Ang kaning mga isda diri asa gikan? Talisayan. Talisayan gini siya. Ayos. Perfect. Ang pangutana tagpila ba ka sa garam per kilo ani diri? Ayun. Among baligya gini repair 100 grams, 70. So kung i-convert nimo na 700 ang kilo. Okay. Apil na luto. Apil luto na tanan na. Again, apil na luto. Okay. Among i-70 kay na may manggagmay manggod, padili kay sila mahalan to. Paminaw nga ba? Correct. Ay good for to. May manggagmay mga 200 grams, 140 ra ilang away ra. Oh yeah, okay. Makatilaw na sila og Sutukil nga. Guwapo ni diri sakto ninyo. Bago lang ba nag-abri boss? Kano sila ni nag-abri? January 20. January 20. January, February, March, April, so mga 4 months pa lang.
Tapos ang style, ang ganahan ko sa inyong kuandria, sa inyong style. So mura ka na sa daplin sa baybay. Oh, the best. So, bato-bato, kaya kawayan. Fresco kayo. Perfect ni. Unya atong tilawan kung sa kalami ang Sutukil ang mulmul. Oh, perfect. Ayan na, niabot na ang among mulmul nga gisutukil. Ang sabaw. Oh, tada! Sabaw. Dagan kay lamas in fairness. Ang sabaw ang kuan. Ang katong mga ulo. Dami kayo. There. Ang ulo. Mulmul gyapon. Yummy, brother. Yes. There. Sabaw. Kinsa ko. Wala ko ka. Sabaw. Guys, nabuta ko tungod sa kalami sa sabaw. Lami. Ang nakalami aning isda sa bato kay humukon siya ba? Na, ay kalami. There. There's the kinilaw. Palaway, naglaway ka? Kayo, ganyan ang puto. See? Murag po siya, kung tanong niyo, murag po siya malasugi. No? Murag po siya malasugi kay puti ang color. Mulmul. Mulmul. Murag po siya malasugi. Puti, malasugi, wala siya panit. So pwede dahil. Ang pangutan akong lami ba? 1, 2, 3, go. Halang ha? Hindi spicy tayo. Ah, lami. Lami, promise. Lami kayo. Hindi spicy kayo. Halang lang. Hang ka. Perfect. Sarap. Okay. And of course, ang walay ulo, ang sinog ba? Siyempre, kailangan kong sausawan. Botag sausawan daan. Sausawan. Well, tapos, ang suka nila, lamig ilang suka. Suka is perfect. Perfect ang suka. Oh. Suka. Then the tuyo. Kung tulog kay mahilig kong halang, narin ko'y sili, may akong kaunon. Okay? So guys, look at that. So tahan mo medyo juicy. Medyo juicy siya, no? Guys, so ito na. Kumukumok. Pak. Ang akong paborito yun. Sausaw. Palamanan og sili. Ha? Sili. Ana. Klaro, Brad? May sili. Are you guys ready? 1. Ah. Sarap. Lamia. Ay. And ito na. Ang ata. Yeah. Diyan. Yan. Pwede man actually magpaluto ka ni adobong pusit nga walay ata, pero kani with ata yun. Ready? Muna ni nga panahon nga mo ito mga atong ipon.
Oh, dami na. Ah. Kapi man ang kaos mo. Ah. Okay, wala ko sa ako. Sarap. Perfect. Guys, come on, let's eat na. Come on. Kailangan akong rice. Di na ni pwede. Dangon na nato ni. Come on, let's go, let's go. Hurot mga igala. Kaun-ani doon. Pila ka rice atong nahurot. Burag tagtulong sumi ka rice. Lami kayo. Lami kayo. Sagara mo ko na naibawan ninyo na balik-balik tuna. Uban pa mga isda. In fairness, lami ang kanang mulmol or isda sa bato. I-try ninyo na adre Doy'S Sutukil. Na adre sa may JR Bora extension. Or ako ibutang ang link below ani. So far akong asawa wala mo nagkaon. Ulay raman gud. Saman mga magtiayon. Lami brother. May bike. Ang kanyo. Ata. Paghalok demonya para magkaata-ata inyong mga lips ninyo. Ano gidayon. Moto oy. Nilaw. Porot. Yummy. Thank you very much. Tana, naglaway mo. Bisita na mo dito. Okay? Bye. Tulog na kayo.